Ayan guys, nilakaw na po mi sa akong brother kay madto mi sa hospital din magpa-inject na po mi hemoglobin. Ikaunom na ni nga inject guys. So nindot ni nga mong travel guys kay nakasakay mi og series karang dagko bitaw nga truck din na mi sa front. So nindot akong pagka-video sa daan sa mao nga road kay nagdungaw masya sa kanang kalsada. So mao ni guys ato nga vlog karon nga travel while vlogging. So nagvideo ta sa maong kalsada diin dinha PANALANGIN guys. So ading gibutangan og kanang sunblock og naong guys kay para di madaot sa init. So mani series kada ko nga truck guys well known ni sa Bohol guys. So niabot ta ni sa Pilar Dam. So may mga makita na to nga lami nga view guys. Sakop pa ni sa Pilar Dam guys kani nga road siya. Ato unahan makita pud nato ang mao nga gilap dun sa maong dam, water dam. Medyo naiti galing ni nga dam guys kay tud sa kainit sa adlaw. Naliman ka na po muabot nga 43 degrees Celsius. So grabe kainit guys. So ago ba nagaluto na og itlog sa scene. So mo ni ang Pilar Dam nga nagsupply sa tanang kahumayan sa tibok Pilar, niabot sa Daguhoy ug niabot usab sa lain nga area sa Bohol kani nga water nga dam. So makita na to dinhi sa tulay, mag-ambak man ta na yung tubig dinhi, wa nay nakaambak og tubig tungod sa nauga na ang uban, gamay na ang supply sa tubig. Din padung kami ani sa Sarabal Yunis. Din bilar na ni. So ato nang gikat ang atong video kay kung ato nga videohon tanan di mahuman niyo lantaw isa ka adlaw. So sa Bilar Road na ni padung ato nga man-made forest. So unhan gamay ani makita na nato ang man-made forest din makalabay usab ta sa langgamay nga unggoy. Malabyan pud nato ang mga gagmayng unggoy. Tarsier na guys. So, niya na guys, doong na jud ta sa tarsier. Yung mga maliit na monkey na malaki ang mata. Sobrang lapit na guys. Oh! Andito na guys, maraming foreigner dito ang gustong makita yung maliit na unggoy, the smallest monkey of the world, the tarsier. So mo na guys, mo na nga area. Din pasud na ta ani sa man-made forest. So ang kalsada din gamay lang guys. So they are under construction karon. Kay ilang gilapdan tungod sa kagamay din ang daghana kayong nadisgrasya kay pagliko ana sa nagbangga sila kay gamay ra ang kalsada maong ilang gipadak-an karon aron nga wala nay mga aksident nga mahitabo sa mga bulanon. Kay kani nga kalsada nang daplin lang ni sa pangpang. So kanang gi-construct nila karon pangpang na ilang giabunuhan arong mudako ang kalsada. Pag abot nimo ani guys
ma-feel jud mo ang ka-fresh sa hangin nga imong makita. Ma-feel, di day makita, ma-feel guys, nga ang kapresko sa hangin, lami iginhawa, lami itug, lami i-relax din hi. Sus, kung napadyog ko na pwede pang maghimugbay din hi, daplin sa maong man-made forest, magbay na ko din hi, samtang init ang panahon, na lamig na ni nga nakaibay din hi, kay dili init ang mubuga nga hangin sa imong hanglas imong panglawas ang negative ion. Dunay daghang negative ion nga kinahanglan sa imong panglawas ug sa imong health guys. Pagkanindot ang hangin din he, ganahan gali ko ani magsige og kanang labay-labay. Kung mulabay jud ko ani ang akong denggan kay nabungal man ni, mahungaw jud miyag moya na guys, kay ang negative ayon nagbugna sa mga carbon dioxide dining ang denggan gara, mao nang mo siyaok mo open so lami jud pamati nako nga ang denggan ni hingaw. So ganahan ko ani mo labay ani nga area, ani nga dalana, ini nga karsada ha, kay muhungaw jud ang denggan guys. Baw di jud na ma-express ang kalipay nga muhungaw ang denggan kay usay mabungom gud ko. Baw sa uban guys, kung inaana ba pud ang ilang pamati nga naglabay nila ining lasang, muhungaw ilang denggan. Kaya ang mama inana sad ganahan pa siya malabay din hi, kay ang denggan muhungaw pud ja. Pero pag mo-open imong denggan aya makadengag ka. Murag ag imong kabungaw mo ulian ani nga kalsada guys. So doon na ta. Paliko-liko mangguning kalsada ani guys. Mao kinahalang dak-an, kay kung muliko ka dyan po yung muliko, di manggun mo magkakita mong kasagaran ani na siya madisgrasya. So niana ta ani na dito sa man-made forest nga naidagko nga mga kahoy nga nagatabon sa mao nga kalsada. So nalipay ko nga nakasakay ko ani nga series nga truck, kay naka-video jud ko sa nindot nga view dinhi sa man-made forest sa Bilar. So buntag pa ni sayo guys, so wa pa kayo yung mga partner nga mag picture, mag-vlog. So kasagaray ni gina-vlog sa mga tao, kay nindot man sad pud vlogan, kay nindot ang view sa mga kahoy, bugnaw, lami jud istambayan. So paliko-liko gihapon ni guys, nindot kaayo ang view ani nga man-made forest. Kung kinsa dayto yung wa nakakita aning man-made forest ha, lantawan ni nga video kay makakita jud mo nga mao ni ang man-made forest sa Bohol, Philippines. Mao ni ang burad jud ni nindot jud ning pagka-videoha jud, kay nagdengaw tas karsada diyan makita nato ang tanang view. So nanay nagpa-picture mga dato na guys, kasagaray magpa-picture dinhi mga dato jud sa mga vlogger. Ay nindot man pud ang view good. Daghang foreigner ani guys. So pagawas na tanan ni sa man-made forest, din makalabay na pud ta og floating restaurant. Pagka abot sa unahan, floating restaurant na pud ang atong makita.
O na guys, doon na ta sa mga floating restaurant. Mori ang the biggest river in the Buhay Island. Na mga mo dagan ani nga restaurant nga nakapambot. Nato pa ni sa unahan guys, kay mo ni ang pinakadako nga sapa sa Bohol. Din doon ay mga gihimo nilang restaurant na nakabangka. So while nagkaon-kaon mo, ang enjoy mo kaon-kaon, isakay pud mo sa bangka, then lanta mo sa dako nga view sa mao nga sapa, di idagan-dagan mo sa mao nga floating restaurant. Excuse me. Yung kaning karsadaha guys, paliko-liko sabni. So, mo na ni guys ang area nga na floating restaurant. So, di kayo makita ni nga karsada guys. Di niabot na sabta sa kanipaan. So, padong na ni sa luway. Ating luway ni na area. Or nasa Japan ko, please comments nga di day ni luway. So, kaning nipa guys, nipa hats muna ang gigamit nila pag himo og balay. Kung way kapalit og sin. So, mo ni ang Bohol guys, kung sakay kag jeep ng uban, tuwa sa gawas, tuwa sa lubot o lantawan ninyo guys, na sila sa lubot. Para kabibo ka ba? So, nice trip. So, niabot na sa Luway Bridge guys. Mo ni ang dihay na disgrasya ni sa old nga tulay kay nabali. So bag-o na ni nga tulay guys sa Luway. Sa Tora mo ang floating restaurant mo ra to. Tuwa. Mo to guys. Na din ni sa under sa Luway din ng floating restaurant. Magkasayad siya. CHADA. So, nangaon mi ani guys. Kay human namin nagpa-enjoy kung hemoglobin sa akong brother. Pagkahuman, sakay na pud mig truck pauli. So, mo ani ang terminal sa Bohol.